Ika-kauhaag upat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Setyembre 13, 2020. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang kasuko ug ang mainitong buot maoy mga makalilisang nga butang. Apan ang mga makasasala naghupot niining duha. Ang Ginoo nagtimaan sa imong mga sala. Ug kun manimalus ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalus usab kanimo. Apan kun pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kun magampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang maghupot ikaw og kaligutgot batok sa laing tawo. Ikaw mismo usa ka makasasala. Ug kun dili ikaw mopasaylo sa laing tawo, wala ikaw katungod sa pag-ampo nga ang Ginoo mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Kun dili ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon. Ikaw tawo lamang. Huna-hunaa kini. Moabot ang adlaw nga mamatay ikaw ug ang imong lawas madunot. Busa, hunong na sa pagdumot ug pagpuyo na subay sa mga sugo sa Ginoo. Kay ang mga sugo anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay maguol ka tungod sa mga kasaypanan sa imong isig katawo, ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo og maluluy-on, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ang tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Dili siya kanunay mga saba, ni magtipig sa iyang kapungot kanunay. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan, ni mibalos siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Kaingon nga ang mga langit hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaluoy kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kun mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay og nabanhaw
aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit, sama man sa usa ka hari, nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pisos. Ug tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon og nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon. Busa, gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tawo ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabnit dayon niya og gituok og giingnan, bayri nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpagkiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot. Hinunoa, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo, ug nangadto sila sa ilang agalon, ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon og giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon. Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon, og gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.